Lunes nga adlaw, nindot sa panahon. Lord, salamat Lord, sa bagong kinabuhi ang gihatag ka nako. Mato na ko sa payag, kaya akong piron, murag naguba, namo nga relasyon. Good morning, sir. Morning! Naman ka padulong. Pwede sa imong heart? Pag sure, sir, ay, mura man kagwa pa ka pumahaw. Joke. Grabe sad. Ito, mahadto ko sa akong gitrabahoan, akong tiwason. Di man ni para sa relasyon. Pag nasugdan niya, gibiyaan na. Nakaw na, sir, basig malangan ka. Okay nagmalangan ko, basta akong heart, muhapit sa imo. LOL! Uy, sir, naana dahi ka? Iwasan nimo. Oo, niya na lagi ko. Asa man daw kong lansang o martilyo? Kari pukpok sa mga sinungaling o kasing-kasing. Sorry, bro! Nawala po din ni akong gabas para iputol sa mga feelings nga di na makontrol. Ayay, kasakit po na, sir, oy. Wala na'y mas masakit sa taong imong gihatag ang tanan. Kay siya may pasakay lang. Aron ang utang sa Bombay, maimpas sa inatay. Kapag gipit, sa Bombay kumakapit na ito. Para sa gidas na motor. Hala, sige, rambol. Pag abot sa unahan, iyang gugma, nabudol! Sir, sige ra kag hugot. Imong trabaho, di pagid na mahuman. Di man ko mangingilad. Ako og yung tumanon ang akong mga saad. Akong buhaton ang tanan. Kay ikaw, ang ilaw ng aking tahanan.